Palit sa turotot, menos DOH may pahimangno nga dili paggamit ng turotot sa pagsaba-saba sa pagsugat sa bagong tuig aron paglikay sa takod sa COVID. Ang report ni Femari Dumamo. Sa pagtuyok sa Balitang Bisdak News Team hangtod ganihang udto, daghan pagyud ang amo nakita nga nag-display sa mga turotot ilabi na nining gamayng tindahan sa Dankulon, Dakbayan sa Subo. Nanginaot unta mga tindera nga karong hapon noong unyang gabi, mahalinan pa sila. Alang kanila, di mahitabo nga mamahimong tinubdan sa takod sa COVID-19 ang mga turutot. Wala nang pasalubong sa pagsalubong sa New Year. Pag ganon, lahat na lang bawal. Sugato na to ang New Year, so wala may makadamage siya ni. So mo na lang ni. Kaya isa pabuto, makadamage ang pabuto. Kung ay COVID ma'am, daghan na nga matay. Ambot lang dyan sa uban kay sanay tabo karon sa bagyo, normal naman o may COVID, tapok-tapok ang taon. Hinuna dunay pipila nga nagpasingulan uban ang ilang mga anak aron mamalit og turotot. Alang nila gawas nga makaabog kini sa malas duwaan usab kini sa mga bata. Ito pa. Kan kana man lang papabuinas, papawa sa mga masamang elemento ba. Apan alang niining duha ka inahan, mas gipili ang pagpalit og sinina nga pangregalo kaysa turotot. Mga sanina kay magamit mo sa mga bata. Ang turutot di man gyapon malabay ra man gyapon ka. Mas nindot ang sanina kay maabtan pag pila ka years. Regalo na lang panahon. Kaya naman ma'am. Panahon ko turutot, kausara man nagamiton. Alang usab sa uban, saba man o hilom ang pagsugat sa bag-ong tuig. Ang importante, buhi, malinawon og malipayon. Lakip sa panghinaot nga mahayagon og mabungahon ang tuig 2022. Uban ni Philip Patricio ug Marlon Malgazo. Ako sa Femari Dumabo. Balitang Bisdak.